Ngit-ngit ng kalibutan. Ibalik ang adlaw. Ibalik ang adlaw. Kuya! Kuya! Oh, Ay, pwede magtanong? si Tanong? Opo, pwede po ba magtanong? Ah, si Noy Tanong lagi. Asan po ba ang bahay ni Imang? Ay, si Imang. Dili man na bana ni Tanong, ang asawa. Dili na si asawa ni Tanong. Sabi ko po, pwede po ba magtanong? Saan po ang bahay ni Imang? Si Tanong, ubos na ang balay nila. Nya si Ima na sa babaw, dili na sila asawa. Ex na. Ex. Dyan po, sa baba. Oh. Tanong, Bingi ka po. dili. Bayhan na. Tan. Hi! Ate! Ito po ba ang Sitio Bungol? Ha? Sitio Bungol po ito? Unsa? Lugar po ba ito ng mga Sitio Bungol? Ay, Sitio! Bungol ito Sitio! Bungol to, Bungol! Anong lugar to, te? Sitio! Bungol to, Sitio! Kilala mo ba si Imang? Imang! Kilala mo? Imang! Ha? Imang! Imang? Oh! Si Imang na anak si Tio Bungol nagpuyo! Si Tio Bungol! Barangay Libat! Sige po. Tao po! Manang! Pwede magtanong? Naubos sila tanong. Paano na ubos? Layo ra ilang balay sa amua. Mas ubos sila ha. Pwede po makiinom. Inom. Wala, maghugas na ko. Panghugas na ko. Saan po? Pwede po magtanong? Wala lagi. Dili lagi taon na nakubana si tanong. Oy! Ang iyang balay dai nas ubos. Ganito na lang po. Ikaw po ba si Imang? Imang. Ako ano man? Kaya nga po nagtanong. Balik na. Dili lagi na nakubana ang tanong lagi. Dugar ako na byuda. Ila tanong? Ubos, ila tanong. Naadiray balay o na. Kana. Hinahanap ko po si Imang kasi may sulat po akong padala. Nagpuyo may dere sitio Bungol. Pwede may mga bahog bilat ha. Nagpuyo may dere sitio Bungol. Pwede may mga bahog bilat ha.